Samuel 8. Sa pagkatigulang na ni Samuel, gihimo niyang maghuhukom sa tibok Israel ang iyang duha ka anak nga si Joel nga mao ang magulang ug si Abiya nga mao ang manghud. Mga maghuhukom sila sa Berseba. Apan wala sila musunod sa lakang sa ilang amahan, kay sa lapi man lamay ilang giapas. Nagpasuborno sila o gituis nila ang hustisya. Usa ka adlaw ni ana nagtigom ang mga kadagkuan sa Israel. Unya nangadto sila kang Samuel didto sa Rama o giingnan nila siya. Tigulang ka na og ang imong mga anak wala magsunod sa imong mga lakang. Busa pagtudlog hari nga magmando kanamo sama sa gibuhat sa ubang mga nasod. Nakapasubo kang Samuel ang ilang pagpangayog hari, busa nagampo siya sa Ginoo. Ang Ginoo miingon kaniya, tumana ang tanan nga gihangyo sa katawhan kanimo, kay dili man ikaw ang ilang gisalikway kundi ako. Dili sila buot nga ako maoy maghari kanila. Ingon nga gisalikway ako nila sukad sa akong pagkuha kanila gikan sa Ehipto, ug nag-alagad sila sa laing mga Dios. Gisalikway kausab nila. Busa tumana ang ilang gihangyo ug pasidan-i sila sa buhaton sa tawo nga maghari kanila. Busa gipahayag ni Samuel ang tanan nga giingon sa Ginoo ngadto sa mga tawo nga nanghayo kaniyag hari. Giingnan niya sila, mao kini ang buhaton sa hari nga magmando kaninyo. Kuhaon niya ang inyong mga anak nga lalaki ug himuon niya sila nga tigmaneho sa iyang mga karwahe ug mga sundalo nga magkabayo ug mag-una sila sa iyang karwahe. Magtudlo siyag mga pangulo sa linibo ka sundalo ug sa tagkalim-an ug ang uban magdaro ug mag-anis sa iyang kaumahan. Ang uban himuon niyang tigama sa mga galamiton sa gubat ug sa mga kahimanan sa iyang mga karwahe. Ang inyong mga anak nga babae himuon niyang mga kusenira ug mga panadera ug tigama sa mga pahumot. Unya kuhaon niya ang labing maayong abot sa inyong mga kaumahan, mga parasan ug kaulibuhan ug ihatag niya kini sa iyang mga opisyal. Kuhaon pagayod niya ang usa ka napulo ka bahin sa inyong trigo ug bino ug ihatag niya kini sa iyang mga opisyal ug mga pangabaga. Unya kuhaon niya ang inyong mga sulugoon ug ang labing tambok sa inyong kahayupan ug patrabahoon alang kaniya. Kuhaon niya ang ikapulo sa inyong kahayupan ug iya kamong himuong ulipon. Og niadtong mga adlaw manghilak kamo tungod sa hari nga inyong gipangayo, apan dili kamo kaluy-an sa Ginoo. Apan ang katawhan wala mamati kang Samuel ug sila miingon kaniya, gusto kami hari, aron mahisama kami sa ubang mga nasod. Gusto kami hari nga magmando ug mangulo kanamo sa panggubatan. Human mabati ni Samuel ang gingon sa katawhan, gisugilo niya sa Ginoo kining tanan. Ang Ginoo miingon kang Samuel, tumana ang ilang hangyo ug hatagi silag hari. Unya giingnan ni Samuel ang katawhan sa Israel, pamauli na kamo sa inyong syudad.